Alcohol na? Pagamping nga. Ulian siyang udto kay basig madugay mig uli. Kaya way magpakaon ni Mingkoy og ni Pangit kay si Mama dito kaya ni siya. Hi guys, good morning guys. Grabe, nagulan na naman oh. Tapos alis pa naman kami ni Junjun ngayon. Hi guys. Magparehistro kami sa ano namin guys, tricycle. Doon sa kabilang lungsod kasi yung LTO dito sa Dalagit hindi pa kumpleto. Wala silang smoke test. Grabe nakabutan niya alas yun. Hindi na ako, di nakakasada rin. Morning siya guys. Kami dito bilabog mo guys. Sige, gubo-ubo. Dali nagi, kay maliit ka nagi. Hindi ako dito kusod. Gawas ni Gian at ako dito bali. Pagdali na, kay maliit na ka. Namay ko. Alin nagi, kaya bang ninginay-inay nagi. Alis muna kami guys. Ay, ulan. Tapos ang ginaw pa. Hari sa amin ma. Alcohol na? Pagamping nga. Ulian siyang udto kay basig madugay mig uli. Kay sakyan, kay masabot siya. Kaya way magpakaon ni Mingkoy og ni Pangit kay si Mama dito kaya ni siya. Ulian si Lolaw niya ha. Bye bye. Makasad lagi mga tricycle pa dani ng di. Ba siguro pay bantay. Ha? Nade bantay lagi. Bantay ra dai banta dyan. Iyo tanaw nagbay sa babaw no. Ha. Tulog man tinaw gingaw. Lungaw sa dagat. Mingaw kay ag mga tao naman sa sul. Tingnan inanang ila kay mong balay, makuha mo ka pamilya ay mga tao mga 20 na ka mo. Mas hindi big family yun, kita ka umang balay. Polo ra mo lima rin na nakadakag nga kay mong balay bayag. Awa mura pang tidaw. Grabe ning hiya-hiya karon. Lakas-lakas na naman ang ulan guys. Musilong sa tag na silunganan. Ring lubi oh. Diyan na po dugmo nang naguwan. Sub-sub ka dihang uwan. Basa na ta. Nilong sa midari guys kay kuan. Ning ko sa kaguwan. Tara, kay ningunang na. May mong dagat nagtulay. Saka na yung basunit, mura di kang nagdaro niya. Ano, nakabulingit na gani da. Sakit na. Asa man? Luwi lamas natin. Nagpay karang basag. Likod, grabing lapo ka. Wala, naibaha. Naibaha, uy. Kalapitig sa matagatang tail. Mura, mga
ate, logitik. Nawa ni kami andi. Nawa na Ano na. yan? Ano may tanong dito lagi oh. Asa mo ka mambak? Ay saba, ano mo debe mo pinagsunod? Mambak mapiyang ta kumambak, ano mambak no. Mambak kung tani mo kita kung kapiyang-piyang na to. Alala. Ang siraulo to. Lang tayo. Para mga adik. Ang siraulo. Ano, tingnan mo, lumakas na naman Kaya yung kasi ulan. na oh, magtatay, Ayun, oh. anak, oh. Ano, guna, tao-tao? Na may tao, tinutaw ko no. Tao sa basak ba para di lapitan ng maya yung palay. Utaw, hindi magbarog ya, be, hindi pwede. Ikaw kung na magbarag din maghapon, magbanta kag madya, lalim ba? Ilalim mo eh. Ha? Pabantajan ganing migmadya ni tatay sa una sa mga palayan nga di maganing lalim. Kasoy na day ka. Oo, bantay mo pag madya. Eh, di ni mo bantajan ng madya, kuhay, mahurot, tuk-tuk nila. Tagana ng mga kapila. Ato sa dito. Dito. May mangga. Ah. Ako sa butang dito ha. Dari. Ada nih. Ani parking? Hi guys, nanamidari sa kuan guys, si Bunga para magpa-smoke taste kasi ang LTO sa Dalagit walang smoke taste. Kaya nandito kami. Tapos nandito kami nabulol-bulol na ako guys. Nandito lang kami pinapaparking sa tabi ng ayun o, kalsada. Meron ding ibang nakaparking dyan. Mga tricycle din. Ang haba na ng pila. Tanghali na kasi kami dumating kasi ang lakas ng ulan. Buti naman ngayon tumila na yung ulan. Grabe yung biyahe namin kanina. Baha yung nadaanan namin. May nakatira ba ditong bahay na to pa? Yung guys, oh, lumang bahay. May nakatira yata kasi may aso eh. Para kasi ang tahimik. Mga sasakyan lang ang dami, ang ingay, ang kalsada. Alas 10 na sa buntag dyan, o pagyapon may mahuman. Gutasan ko dyan eh, kaya hining suroy o kanang dinangag nga itlog. Yeah. Ala, ano man yung kamot nga nakasiti-asiti man eh. Wala, di na niyo magkasi siguro. Magkantaan sa tagay. Eh, pa na? Kuya, ginuwa, lugay mo man. Uli na ka, bus na lang. Muli na ako magbas ko. Muna na ako uli. Ano man? Hindi pa na eh, hapon pa ni mo man siguro. Diyan lang muna naman ko uli. Muna naman kung tuon ko uli. Ikapoy naman kagtabo. Tibantay biya kay kurbada ra pa ni Biyo. Ari ka nung ka lang. Oh, ito ka dito pagkatang. Kankaan sa taguan guys, itlog guys, itatasan ko. Kay, kuwan. Minsan jumig ka na pamahaw ganina. Lasing ko pa siguro to kapin namahaw nami. Eh, sa juman mi ka ng lakaw. Hindi mo to gihapit ko na mo siyan sa eskwela. Antag din nga itlog, itatasan ko. Alas 10 na, pagyapon mahuman, dyan agad na rapakadyo nakapila. Hanggang kamot nakasiti-asiti. Ha? Ba, dyan sa gikan eh. Puro kabantay. Hindi man dahil lalim ning ingani. Kanang magparistros ka na namin na recipe. Ito kayo mahuman. Dalawang piraso binili ko guys. Pangalawang itlog guys. Mukhaon ko kay ikutasan ko guys. Gamay rin ang gikaon ganiha pag alis namin. Na yung dalawang itlog. Balat na lang tira. Buti naman yung nagbenta ng itlog, meron din siyang bintang tubig. Kami ang ingay ng sakyanan. Sobrang daming sakyanan dumadaan.
ililibing. Guys, nabtan mi og kanang kuan guys, cut off. Nya pa kuno, mamaniud to sa kuno, launa balik ko na launa nya. Mangita sa sa mida ni maniud to guys. Mo na ko dari gwak-gwak. Kung launa na po. Abutan jud mi day ani gahapon di ay. Launa pa mo balik. Maniud to sa mi. Mangita sa mi gamong kuan guys, paniud to, tapos ko maninon ko kay ba. Kawan to. Ano yung tubig? Pari lang, isa na nga lumpia. Kapila na tayo? Oh, kao. Josie. Pinakapasok mo. Duwa lang ako kalami sa puso. Pritong manok ka, pwede mo nanundog ka. Siyempre. Kapilig mo yung duha. ano yung mukha ng Espanyol to? Puso. Kuhan. Pritong manok. Makuhan lang ta mag-plastic. Ano lang sasawan? Baby. Uy, lain. Wala man. Wala na naman. Hindi ka na. Oh, may tuyo. Paminta yan. Moyong. Alam niya ilang pan guys, moyong. Alam naman ilang sasawan. Mga anta guys. Handa sinaw lagi. Loy lamang katoy. Ang yatag ni pa. Sa iro pa kaning butod. Kayo. Apong ganito? Narabay sa madloy. Ayaw, payatag ni mong butod. Naurat na, gikuwangan siya. Malamig ko guys, paniog to. Mubalik na midad to. Nangangon sa ilang kuwan. Basta puso. Dami. Pila ng kadong? Pila yung bayad ay na di ay 40 na na. Pila na dong nang ka? Pila? Pwede may plastic dong. Kamay na lang may tao. Ano na tadaan ni maghuwat? Guys, tamis ba? Tamis ma'am? Ako na lang nabilis ng ka. Na guys, magalas 2 na. Pagyapon may mahuman, iluwa ko ra magdugadza. Ningabot mi dari ganina mga alas 8:30. Then alas 2 na pagyapon mi dari. Sigurado ni maabot mi sa dalagit nagiina. Sige silpon pagud ko narang ka iya ka jumulihot. Magtawag og isa. Butag medya oras. Sa pa mag kuan og isa. Pero nga ni mong naong kay di ma-drawing. Nilalim no. Ay nalag tricycle kira wala kay nganiun kada tuig. Ay nagpa-tricycle para wala kay nganiun kada tuig. Narbaho na lang ka. O kay hasol. Bisa ka adlaw na tadani no. Kapit na tayo sa kadlaw. Yung dota, yung motor oh. Yung tinga ng motor kay isa rin makasakay. Oy chicks, makasakay ba? Ikaw ra isa. Muna mangita jud paagi nganay makasakay. Pilay presyo nga ng motor. Bagay ra pud diya yung motor kay dako na siya. Grabe pud magpadagan no. Maglukon. Kalitag hunong sibak diya. Anang ikuan ba murag ikuan. Ay, it is dong ganda.
Kagit kaya. Kani may 200cc. Itong ganina 300. Dako apod no. Hindi na pwede mangkasa ng likod pa. Isa na siya may makangkas na na. Ba ko man pa. Nakatingog no. Pares na tingog sa ganina no. Tagang bukang gilukot-lukot kaya arang kaalimuot. Init kadyo. Grabe na aputan na midari kuan guys hapon. Aputan midanis. Kuya gaba. Ato na lang katawa niya atong ka. Grabe na yung ang lakaw karon. Grabe ka po dyan yung ang lakaw karon na yung naong braning Basta naong ko dito kanina. Eh nano lagi? Oh, di wata mo lakaw. Expire na yung mo 31 ba yung expire ni? Ito na ka sulod mo pa. Andaran ako no kay pinitan na natin Kita ng fly. Kata na may panon. Sunod na. Ay kani pa dai multicam sunod ato. Priority dai senior ya, senior. Pag senior sila. Pandar ko na dong. Sunod na gato. Kudari lang ito. Amo na sunod guys. Lagi ka, sunod mo lagi ka. Sunod mo lagi ka. Hindi pa na sila kami na sunod pero napunan gyapon. Hanggang bukas nilipot-pupot kay grabing kainit. Mana? Ato na sunod. Smile sa food. Pura maganina sa kanin. Naurot na akong batawan. At least kami na sunod guys. Bisag napunan. Alas 3 na guys. Makabot mi danis bay. Hapon na. Ano pa luja-luja? Kaya na dyan ang kinabuhi. Hapit na nun. Maluja ka. Hapit na nun. Maluja na nun siya. Nga hapit na. Hindi aragon mi daning buntag. Buntag hapon. Lasot so dai abot nga lasot. Balik-balik. Manisija. Humana manisija. Ha? Lain dapat ni? Asal dapit ini wagan eh. At pa. Pero dapat kung dili kasada ka na ba? Katong ni ano ni kuan. Oh. May tindahan na ako. May bidyukihan. Oh. Sige magkanta-kanta tayo. Bibilihan lang ang kuan. Tapos sa board. Pincel tagya ta. Una siya ta. Ah. Apa ni dapat boss? Kina? Ah. Ato na sa tanaw mo mo. Ano na yung plaka di ay? Kuha na sa LTO. Wala, mura pa kung asa wala ng kumpanya ko po. Mga mikrofon, dalagit na po. Ay, lang ko na, pag ito, kung ano na ito ganyan. Kaso di pa nga ito, asa ka?